Ang maro no, buyog mi brad ang yato ni. Ito na ako brad sa lupon. Ay sa lupon sa baron. Naputol yung kaputol yan, no? Kaya yung nat brad tinalo. Naputol ba din? Lids! Happy birthday, belated! Doon nga mag-birthday, ano? Dili, sa una na yan, sige naman. Ah, tama rin, no? Oo, sige
mo ni mga area Brad, mo ni mga unit Brad. Kari. Ako ano si unit na doy. Ah, kabaro unit sa kong bayaw no, yang gidriban. Gamay ay. Ha? Gamay. Dako ay 10 wheelers man dinhi di ay. Oo. Dako ay, di ba nalad mga 10 wheelers Brad no kato nagabiyahe pa kano? Katong sa Wao. Wow, mo to. Dako ada yan eh. Dako ada yan Brad uy. Tama pa ito. So, masawa. Kinanad naman ka may buntag. Tama. Dens, yo, daw mo Dens. Dako, kulata ako pag maayo. Uy, ano yung kulata man? Manok? Email. Email? Nag-tournament mo? Oh, 30 mil premium. Asa man dapita kisay kwan? Diri ra sa Lupon. Ay, kuan, by project. Ay sa diri sa Kuslan. Liyusa na oy. Mo pila-pila yung email no. Live stream ka kuha na no. Pila-pila ka, daw ka na. Ang goal mo! Tag. Brad, yung kamay na Brad. Oh, salamat. Matabog Lupon. Kawag. Ito na ka muli? Oh, udto na siguro. O hapon. Brad, hinay ko Brad. Oh. Ugo. Isa kalaban ninyo? Ay, Jerry Marshall. Komportable guys lang, inawag sila first game. Kasi piyat ni ba? Piyat ni ba? Ah, pagkaikado ha, wala na eh, di lang. Wala ko, Brad. Mga kabaro, no? Narad na ko kayo. Muritso na po ko mga kabaro. Muritso ko. Palingki sa lupo, no, mga kabaro, no? I-tour ta mo kadali sa palingki sa lupo. Sa karon mga kabaro, no? Murag mag-practice sa gulag email. Kaya nakita na ko mga kabaro, mabaryo man yung syudad. Siguro kung nagpunta siguro sa una niya.
no, kay nakuha ko na yung mga kabaro. Bagong gymnasium dari mga kabaro, no. Atong pagkod mga kabaro. Or babalik na lang. Magbalik na lang ta. Ulod. Balik na lang ulod, mga kabaro. Yeah. Sultan Trans. Trans sa munisipyo. Ano mga kabaro, oh? Sa dugay na wala kaulig lupon mga kabaro. Ano ni ato ang bagong gipahimo nga munisipyo ni Mayura, no? Mayor Erlinda Lim, shout out sa imo ano. Ano mga kabaro? Wow. Karon may ginako ni na nanihan mga kabaro no mo ang munisipyo. Na mga kabaro police station. Wapo po mga kabaro kay uy, pwede ta mo lingkod na lagi pahimo no. Ano mga kabaro? Munisipyo. Woo! Taon po ang mga pwede na ko ina-vlog kung kasi karon na vlog na ginagawa ko tagaan na pa na ay punta dia lupot training center o lupot ay gymnasium gibali na po no. Wow, makaingon na lang dyan ko nga wow no, kaysa panahon na mo sa una na mabuto sa sintro gito lupot karon gibali makaingon ko wow mga kabaro no, maka wow dyan ka no. Woy woy, shout out sa mga taga lupot, shout out sa taga lupot. Kung gato na yung bayan sa ginadalan mga kabaro, kung asa lang po sa nilo dalan atong subayon mga kabaro. Kung sa yung lapos grabe ang dalan diri mga kabaro. Lapos-lapos ang mga dalan no. Kung taon-taon juga wa kaulig lupon para na ako kasi yung kaulig lupon mga kabaro, pero hindi na ko siya mag-vlog karon mga kabaro. Parang matungkol sa mga lapos-lapos na dalan. Nagkikipot ka mga dalan mga kabaro. Grabe! Sulit! Woo! Grabe mga kabaro. Start ako nag-vlog diri sa buwang lungsod mga kabaro no. First time! Grabe! Sulit ang kabaguhan. Sulit kayo. Uy! Mulusot ito nga dalan sa diri sa Paripikas. Isa ko mula sa sino kay malingki ko mga kabaro no. So, sa karon mga kabaro. Mo ni. Dito kita mga kabaro. Agi na tabi. Interior ng kusunahan mga kabaro no. Sa karon sa igagaw nga nang abroad mga kabaro no, nga dugay na wala kauli diri sa lupon. Oy, wala ko ang lupon mga kabaro. Ay karaan karon tasa. No parking, 2 wheels, 3 wheels, no use. Karaan nga Lupon Public Terminal mga kabaro. Muli nga nakang pakita ako ganyan mga kabaro no, wala pa lang to siya. Ambot na GOP na ba ito? Wala man siguro. Diri pa man siguro.
Wala na ako. Burgi upi na kay sarado naman diri. Oh, aray. Ay, ang burgi, ang karaan niya munisipyo mga kabaro. Salamat na ko makasulod ba. Karaan. Ay, black man. Ano yung mga kabaro? Ang karaan. Ang karaan niya munisipyo mga kabaro, no? Madya banda. Plaza. Sa Dugay na nagpuyo sa lupo, no? Muna ang sekretary sa una, no? Ibabaw sa Butika Lisa. Sa high school ay para ako mga kabaro. Di hani mag-jockey mga kabaro, no? Ano tanawan ng palengke mga kabaro natin dito. Nari sa hotel diri, Greek Hotel. Greek Hotel. Saan tao mga kabaro? RG. Sa karon mga kabaro, no? Ato i-try. Loading mo parking utang. Dora. Dora wala sa. Bakit ka pala dito siguro? Malipit ang Sir, may buntag sir. Amigo to sa FB sir ba? Andy Piezas. Kau ba naman ni Sir Sabatin? Ayun na pagkaw. Unsa kita apelyido nimo sir? Ami? Leon. Dilyon lagi. Sige, ya kagkuan sa hindi ba naman kay tindahan diri sir no? Oo. Sir. Ayo. Sige sir. Mga kabaro, no? Nakos palingki sa lupon mga kabaro, no? O sa karon mga kabaro, malit na isda mga kabaro, no? Uy. Nato mga kabaro, basta natin multa, no? Kaya kita gaya. Sige, sige, yes. Siya mga kabaro. Sir, di ba sa ako sir? Hindi na mga kabaro, no? Ayan, uy, may buntag. Buntag. Sir. Kapila niyang malasog ite. 400 na sir. Ha? 400. 4? Apo. Tag 2 kilo bit. Kaya na 1 kilo te. Pwede na sila titanaw vlog, sir. Hello. Morning. Welcome to Lupon. Lupon Market. Ang sana. Lupon sila. Sige te. Oh, Hello guys. baro no. Kita si Mano, kita. Bangos sir. Ilang ba kilo bangos te? 180 na na sir. 180. Apo. Hindi na tawag. Tato mang. Idol ka na si kong anak ng vlog ba? Lawan. 1.2 mang. Mang 1.2 mang. Ha? 16. Sila? 15 ra. 15. Bugawit kini. Duha ka kilo na ti lahi lang te. Ilang kilo ni? 100. Frisco kayo no? Ulit nila. Biligyan. Okay, tuloy di pang yun. Ayan. Una siya, unsa na siya, sir? Kamera ma'am. Lahi lang te ha. Eh, 1 kilo, 1 kilo. Nakakuan na siya dito Wow. sa nakakuan. Wala. I-upload na ko te. Sir, tiganagan kang dawas. Di lang ya. Usa karon. Ay sa tiya, bayaran na ako na mabalik tiya. Tanaw sa ako to si Kuan Direk na ako to si Idrikis. Si Maylin. Kaya lang. Ano ko si Maylin? Maylin Idrikis. Wala mo sila dire. Hay ati Maylin na ani ka di ay lang. No, just Go. Nagpaito malasugi dito, among kay malasugi diri ah. Ay, wala kay matamba ka? Barabalyas og moro-moro mix. Karabalyas ug muro. Wapo kay bangus. Tama ra gid malasugi og kuan ang ikuan. Ti, unta ka ni TV, palitan ta ka ti. Gani ta jud ka kay. Ikaw na gud na. Lukod jud ko makakita ko dito. Klingan on. Wapit ta dire. Sige di, palitan ta 1 kilo ani ti. 1 kilo ani. Pero di ka pa jud pagbaktas. Kay na nakuan ka. Na saag ka. Unsa na iya mo tamba ka? Tambaka og nako. Tagay ko 1 kilo na ibi. Mura na ba?
Ha? Kilo ka na? Mga 7 grams, masyuro niyo. Ah. Basta lagi nakita, kita na. Ako ka ba? 8 grams. 8 grams. Sige, 160 lang eh. 160. Dos lang oh. Sige, sige. Dos ang kilo na. Ito natin, isang kilo natin. Kaagman siya dito. Masaag. Ilang kilo no ko siya? 160. Tayo isang kilo yabi. Nagpati ko malasugi dito kay mga mama ko. Oo. Ya gani taga diri kini ang pwede gani na to. Basta kay ato mga silingan, suportahan nato na mga silingan. Oy, usa. Ginoo ko makakita jud ko dito niya. Ya makakita sa vlog mo tay mag-wild gini si ate ba na. Gasubay bayro ko. Pasakay. Pasakyan ko daw. Kaya siya tong tinwheeler da. Grabe tino, lingaw kay to no. Yeah. Ano si Pisas? Oh. Si Andy? Sige ra muglaag pud ba? Ano si Andy? Oh. Sige ra pud muglaag ya ba? Wala na eh. Vlog ani. Hmm? Nasa kita tingong vlog ako pero hindi ko kita. Pili ko vlog ko ya. Ano, boy. Kapit ka po dili ba? Yeah. Sige pili ko vlog ko ya. Ganyan Tarawa ko lang ga. sa agar. Tidak ko pa diya lang ga. Kuno. Bro. Suportahan nato tong mga silingan mga kabaro kung mga negosyo mga kabaro kay ano man. Sulingan lang. Siyempre kay bata ni Juby. Kamu man Juby, tino? Kuan. O si Ate Malo? 39 man ko. Ah, kamu ro oy. Kamu ni Juby. Sabi kinamagwangan ninyo? Si Kuan, si Manang Ikit. Oh, Mamang Idin ba? Kailangan Idin. Hmm. Kabalik si Ay, Idin diri. nagtituli na kalangga. Wala. Siya ko ano? Wala ka ba si Idin no? Nila ra. Mga pila na nito na? Pila ko ato na. Hindi wala siya. Tulog ka 160. Tulog ka 160. Tulog ko 60. Ay, pag 480. 480 ha? Ariya oh. grabe na gini akong Dili tingan. ako Ay, sinso na dili gini. gani ta ka diri ate kay kuan di ba? Di ko gusto nga. Mo ana ko nga. Di po yata naka si ate diri ano. Yan pwede tingagian. Yan. Di ba yan pwede tingagian Mo ni talaga akong ate? silingan na wala gyud na usap. Di ba pwede tinga dita kagian agian. Muli kay nanood. So, mo Hindi ni muli kay? Muli kay. Ano naman? Makita sa mo, muli kay naman ako lang Kini palit akong lain. silingan na wala. Dili sila Hindi makangyo. dili sila pwede nga mo di sa musubot mo asin sumuya. Di na pwede. Sabon na. Di na sila nga Ano ano. inaya? Salamat kayo asam ta ko. Dara salamat kayo ha. Ito mo. Chika po ito daw. Lagi niya nagbalik ko mala sugi dito ya. Oh, okay. Oh, niya bangus. Ako na ko naabangan na imong Salamat, vlog. Oh, salamat kayo ti ha. Okay. Kaya mga kabaro, no, gibis ako pong gidool akong silingan mga kabaro, no, wala mong sila mala sugi dito. Yan din mga kabaro. Oops. Pila ko ate? Ay, ano naman, sir? 1,020. 1,020. Apo. Uy, sorry. Diyan, pagbo, sir. Mga kabaro, no. Akong gibisita akong silingan. Silingan nga niya kay Lin, wala lang sa mala sugi. Dagat mo, sir. Ha? Dagat. Dara ko sa balay ha. Ah. Bisita sa tong ginikanan niya ba? Taga sa ka? Kurnon? Ah, may peg. Oo niya. Bisita sa tong ginikanan niya. Langan. Gila. Salamat sila. Salamat sir. Okay na na, isa Okay lang ra. na. Nakasilupin na ako. Oo. Baliw ko yan. Dito. Dua, gabriya. Ay, muguto, gabriya. Ay, magbaro, no? Palagsara ta makauli mga kabaro. Mani nga. Ay, isa na ni mo ya? Silupin? Ah, isa lang. Ayan na. Salamat kayo ha. Sige, sir. Ay, dublihan yun, te. Ay, Langan. okay kayo. Sige, ah. Salamat kayo ha. Salamat, sir. Salamat. Oops. Yung mga kabaro, no? Man ako mga kabaro. Unya, mangita tao. Kung si pangitaon mga kabaro. Oops. Ano ito mga kabaro?
Sige, Manuel ba to? Manuel De Leon? Katong jail guard diri mga kabaro. No? Nakita na ako, wa may nag-helmet yung mga kabaro. Pero di na po siguro tayo mag-helmet to. Siguro akpan po to. Mag-helmet. Sunod ta sa balaod mga kabaro no, na mag-helmet. Yeah. Let's go. Power ako nga gagaw mga kabaro kay Junjun. Baro! Pusa mo ya? Hindi lagi ako. Ang tagal mo yan, nabalik yan. Ano mo kung mama? Sa may tirada dito eh. Wala ko yan, bisita ko yan ba? Ah. Kaya gitawag yan nga. Ano, yung isa tayo. Diba? Matulog yung dagan. Pabuntag ka? Stress mo kumuha. Yayan, oy. Yayan. Yung sa yaya na hindi ko kaabot sa sinugba na. Yan nga, oy. Uy, ako ko yung hapon yun ya. Ah, muli. Dala na mamot, supog. So, nagmotor ka? Kaya po eh. Pila ang kuhan rin ya? Pila na ang motor ya? Wala. WR. Lima ka. Taas kaya no? 155. Ha? WR 155. Kaya ba ako pinang ba? UR ya? Lima ka. Ako no? Pero may kamahalan na yan no? Bato siguro eh. Kailangan ko siya. Halay na ganyan kining utang. Oo, mati ka ng mga tres kapin ba? Oo, pero bukin ito siya eh. Kaya, hindi sa mga pagpagkuya. Dado naman kasi YouTube siguro. Wala pa ya uy. Ah, Wala pa uy, bro. Enjoy lang niya to sa itong ginabuhay. Bigla ka na hindi na to malimta ng mga pangitago niya ba? Gani. Eh, agi na kuya. Si, Kung bukan sa itong mga pinya kay di pa tagakapi diri ah. pwede yun da, pero oh, in naman mo bro. Eh, na day kaya. Eh, pwede. Nakakalagkan mo yun. Sorry, Dira, dira. mga pi. Pangapi. Damat. Matik ya. Eh, hinay sa kuya. Sige, sige. Mga pinata niya kay. Ito, Royce, ha? Kuray saya kay akong asawa nagparty mo sa gabi. Ah, Ya guys, nama tura na niya gimana ba lagi. pwede ko tayo. Hindi naman bro. Lagi. Yan yan dito kuya. Oh, okay. Merry Christmas. Kasi makawaling Pasko ya po. Mga kabaro na pinaka-power na ko Kabaro. gagawa mga kabaro. Presidente sa Duitis Grand. Ikaw may yapon niya no? Ang presidente? Sa Scanliner. Sikan na kung na yan no? Scanliner, banda. Tama din. Sikan na yun. Pwede lang sa kulukot man. Siya ako lupot sa first. Sikan ta. Pero sa kita reunion niya. Kulukot. Ayun, ng April. Naanan. April mo ana juga ana kay nag-vlog ka biya niya. Pinanglan nga to nang Tara. ato nang i-vlog na tong reunion mga kabaro no kay importante kay na nga di malimtan sa pamilya. Dapat, padayo na natin. Madayo. Itig naman na. Lagi. Ya. Ini ko yan, ito kulangan niya. Salamat kayo ha. Lagi ang lagi ka ba na ko na mga speed yun dali araw no. Dali di mag-upload ng ko. Ito kaya. Mga kabaro no, gagawa na mga kabaro no. Wala kantasin ba siguro dito. Kasi kan lagi kay si mama o si Juan. Mag-agaw man sila. Ay, kailangan ka dito. Ito ko na mga kabaro no, kaya drive ko. Kaya, nakita yung pan mga kabaro.
mga tindahan mga kabaro. O sa karon mga kabaro, maulita kong pan. Kung asa ko mga tindahan, mga kabaro, panagsarang tagap sila sa Pilipinas. Mabalikin na mga kabaro. Kaya kung may paan dito nga baka okay, dito na mga kabaro. Kung hindi itong mga kabaro, ginanggan nga atong Pilipinas, atong Pilipinas. Tinismat na mo dito mga kabaro. Ay tama, kung ito mong karaan nga mo. Ay kura! Ang insisi sa lupon mga kabaro, open na mga kabaro, no? Insisi sa lupon. Ano yung mga kabaro, ang dagway sa insisi sa lupon? Oh wow! Grabe, sulit! Lupon lang ang may insisi mga kabaro, no? Di bita, joke lang. Salamat po mga kabaro, no? Nga insisi ang lupon. Kay na mga kabaro, no? O bago na nila nag-open mga kabaro, kay gisira magod ni katong December 1, nag-open sila. Kaya, na akong amigo dali nga siguri. Siguro. Chip na siguri. Na siguri. Si Ronil Guri. Ronil Guri. Bago ay busy. Siguro mga kabaro, na ako dari kung diri jud ko na nagkuan, siguro makadutuan yung mga kabaro. Magkuan sila. Siyempre ba din ang mga kuan ng mga kabaro? Nil! Pinaka-power ako nga. Gor, musta Gor? Andi, kailan bakas kuha? Ay, ingat kila di. Andi, ako. Kabaro na ako, no? So, ni Carlo, ano yung kuya ron? Ano yung kuya? Wala, ay ito sila. Yaya ni mo dili. Pintor to na pintura ko lang. Ay, kayo rin ako. Kaya na siya, hindi. Souvenirs ko rin. Bingan niya, nasirado lang, no? Taon na pili ka dali, no? Gika pas mag-layout. Ako pa yung pinakulong panlima sa layout. Nagpa-supervisor maintenance, balik security. Ay, tama, no? Wala, di na pera po. Kasi hindi ka naman. Device. Ha? Device. Oo, hindi nga, hindi ka pa yun. Tako sa area. Oy, kasi post ito ba? Nasa ikaw po, dyan. Wala, magurang ko balik lawas. Ano man? Gikan sa pagka-stress. Isa ko doon, dito sige. talaga ba? Kaya Oo. nakuha po yung dito. Kabaro na ako mga kabaro. Na taga Cornod, sige na sa... Asa ka rin? Di ba sa... Makagawa ba sa ito? Pila. Makagawa. Oh, yan. Ano ba niya? Di ba may Serve ko magsasayaw? simbahan. Sayaw rap. Isa ko doon, Sige, salamat ko okay, kayo. bro. Mga kabaro, no? Kauban mga kabaro. Kahit na. Katagbahan mga kabaro. Namoy paan nga lami? Namoy paan nga lami? Lami? Kabaro no? Upalit tagpan? Namoy paan nga lami? Unsa lami ninyo nga pan? Ha? Unsa lami yung maulaw man? Namoy paan nga lami? Kung gano'n mga kabaro, naalala ko din mga kabaro. Palitan na tagpaan ni mga kabaro. Kung... Unsay paan ninyo nga lami? Ha? Unsa mo kasama mo? Unsay paan ninyo nga lami? Kanang ikaw kayo mga kol, unsay paan ninyo nga lami? Unsa? Wala kay kuhan na paan nga. Kini imong gusto? Imong gusto? Tagpila man kini? Tagdos. Pagatagay ko. Pagatagay ko 30 ni. Ha?
Balot, ilahi ang 30. Kaya sa 500 ang alami. Oh. Yeah, may buntag ya. Mga kabaro, no, elementary Central Elementary School diri sa Lupon mga kabaro kana. Dito. Central 1, Central 2 manimigo no? Hello, palawa na sir kay taga-Mate mo ako bago rin dito. Dicer ka diya si Sisi. Power shout out sa Tagamati mga kabaro no. Kunya. Tama wa siya kabalo. 30 o isa pa man. Isa. O tagpila kini. Kini. Ha? Pila? Taisinta. Sige, kini isa pa ni. Pwede pa slice daan gang. Igutom kapag kaog paano yung sa like ka. Asa man ka sa Mati koy? Barangay size niya. Ha? Barangay size. Barangay size? Barangay size. Ah, barangay size. Mapantad. Bibo na ba ya kay Mati no? Bibo na kay Mati. Oy, bibo na kay ni among lungsod. Na-slice na siya? Ah, sige, salamat sa pag-slice. Kanang slice nga lamit pagka-slice ha? Ah. Og mga kabaro, no? Daghang salamat kung nabot ka ni nga oras mga kabaro. Paki-comment ko no kung taga Lupon ka, paki-comment ko nga, oy, kagwapo na sa munisipyo sa Lupon. Kagwapo sa atong palengke diri sa Lupon. Ka mga buutan sa taga Lupon. Shout out sa taga Lupon. Halagi unsa man na pag-slice. Good na unsa man na. Good. Ningon lang ko ba? Pinatanan. Ha? Nabinta tanan? Di pwede mangyo na? Kabalo ko ba? Tagamati ka ba? Taraguna gadget. Nakakatigama ikaw maglaong ng Taraguna. Ay, yung gaya ka ulo na tribo na. Tribo mga kabaro. Pag naka sa Oriental, matawag na mga kabaro o kasi klase mo ko din mga kabaro pero na Kamayo, na Mandaya, na Mansaka, na Bisaya. Pero nga taga Oriental mga kabaro, proudly mga kabaro, no? Basta taga Oriental na dabawin nyo o proud na nga Mandaya mga kabaro, no? Bahalag daghan dili mo agree, no? Agree na mo mga kabaro kung taga Oriental ta. Kaya naman proud na nga taga diri ata mga kabaro, no? Katigamay kita maglaong kung bayaran. Abi kog mingon ka nga sir, wala kay gamay. Pagtuloy mo sa kuha, gosh, yung wala lang gaway, mao ginalang ga. Unsa ano, tango na lang nako, pagbalik na lang nako unya bayaran. Mao gani. Mga ba, unsay oras diha amis? Ay, tuwara, ang oras nila, alas 4 sa hapon. Ha, grabe po na nga oras anoy. Kaya mo sa'yo oras ha? Oras mga kabaro, no? Alas 7:30 na ako sa Lupon mga kabaro. Na ako sa sentro sa Lupon, kaya namalingki ko mga kabaro niya. Gihatod na ako si Bayaw mga kabaro no siyang gitrabahuan. Karon naabot ako diri ah. Ug kadaigay gali sa Sinsilyo, pastilan ka. Pulo ka gayon. Ay, babae, pulo ha. Salamat lang ka ha. Og subscribe ka sa akong channel. Kana ka dito. Andy Vlog. Koy, na koy. Subscribe ka sa kuha Facebook, koy. Oh, Andy Vlog. Sa karon mga kabaro, no. Nakita na ko mga kabaro, gamay naman nag-helmet. Gamay na nag-helmet, no? Pero ginadakop gyud, no? Karon dakop, no? Sa matimingan lang.
Daghan man kaayo yung helmet mga kabaro. Siguro wala na ako pa siguro. Tao na to nebe, sabi. Imo ning motor? Imo motor. Nagauli ka kada adlaw mati? Kada adlaw ka uli. Putang galayo. Ha? Mag-board ka diri oy. Okay ka puyan diri ah. Okay ka puyan. Pag-board diri ah. Kay lisod kayo, layo kayo mati oy. Kansi ka sa gasolina, siguro gasolina niyo kada adlaw sobra gatos. Minimum man mo din ano? Dicer ka dire? Dicer? Pag-board oy. Ay sa no? Sa karon mga kabaro, no? Isa ambit naman yung mga ito. Nakita na ako mga kabaro. Kasagaran diri wala helmet. Magalot ang mga kabaro. Ti mga guard, ano mo sa NCC? Pwede mo apply dati? Bakante mo te? Ano man? Sayang nga uy, apply yung dago. Sige. Una ko goy. Tama niya goy. Yung mga kabaro, no? Punta wala dago mga kabaro, no? Gusto na ko ipilang moment mga kabaro, no? Ano ako sa lupon? Oops. Alas si David siya, wala pa ron. Oh, ang kabit ko sa lupon mga kabaro. Woo! Shout out sa Tagalupon mga kabaro, no? Sa karon mga kabaro. Kung taon-taon ka wala ka uli mga kabaro, no? Power ka rin mga kabaro. Uy! Mga kabaro. Oy, wala yun. Thank you. Central Warehouse Club mga kabaro. Kung taon-taon ka wala ka uli mga kabaro, no? Labi na sa mga OFW nga mga Tagalupon, no? Kaya kabaro ko daghan yun nga Tagalupon nga nag-abroad. Unang-una mga kabaro, duwan ako ka ay si Shing Shing og si Ate. Una mga kabaro, no? Og si Manny Julius. Oy, yeah, shout out sa imo ya, maglago yan dito sa China. Mga kabaro, no? Ato ning pag shoutout itong sa tanan nga wala ko na shoutout to nga nasa abroad nga Tagalupon. Tanawan yun nga vlog mga kabaro, no? Kaya ipakita na ko pati itong baryo mga kabaro, no? Sulti ninyo mga kabaro. Sa ito pa sa karon ginagamit na siguro ni mga kabaro ang terminal mga kabaro. Ay wala pag i-construct pa mga kabaro. Wow, grabe, solid. Solid kayo mga kabaro, yung terminal, grabe. Oh, yung mahuman yun, gwapo na kaya itong terminal, no? Sa karon mga kabaro, shout out niyo ya. Sa karon mga kabaro, i-construct mga kabaro mga terminal. Wow, solid ang kadako sa terminal mga kabaro. Napili ko mahuman eh, grabe. May buntag ya. Oh, ay may buntag. Uy, may buntag, classmate. Kumusta naman? Ako gito na tong area. Yan mga kabaro, no? Shout out sa ng Tagalupon. Kagwapo na sa terminal, solid ang terminal. Yeah, may entang niyo ya. Okay kayo. Sa karon. Oy, may lutanan. Balik na mga kabaro, no? Muni mga kabaro, mahuman yan terminal sa Lupon. Grabe, solid. Wow. Mga kabaro, grabe mahuman. Mga higala na ko din sa Lupono. Shout out sa inyo tanan. Sa tanan nga wala na ko na shout out. Shout out na lang ako. Yeah, baro no. Ayun na guli ko. Woo! Go.
O ni Mrs. Shout out ni Mrs. O siya kuyo gabi kay. Nay party mga kabaro naman. Nay party lang mga kauban mga kabaro naman. Uy, kagwapos mga motor mga kabaro. Oh. Uy. Shout out. Woo! Uy. Woo! Mga kabaro no. Solid gayos. Asa ka to sila mga kabaro? Ha! Shout out na to nagmotorkid mga kabaro no. Nagkunboy. Kinsa ka to. Shout out sa inyo. Kung proud tagalukod ka mga kabaro, subscribe sa akong YouTube channel o FB page no, Andy Vlog. Oy, batang lukod. Boy, ginyonis mga kabaro no. Dagat pa tabi yun. Sa karon mga kabaro. Shout out ka Randy Duitis. Ito nga ito mga kabaro. Ako nga gaw no. Tama di ay ako nga gaw gusto rin ito magpato. Pero sa time gaw, next time na lang gaw. Mag 2 days, 3 days ko din sa lupon. Next time na lang gaw. Kaya karon, limited akong oras mga kabaro. Mag 2 days no. Huli mag-unya. Kaya limited akong oras. Saan ito rin? Ay, bingka. May pagbingka. Ipalit. Bingka mga kabaro no sa ganito riya Barol. Oy, naibingkahan na diri sa Barol. May pagdilipan akong gipalit bingka akong gipalit te tagpila yung bingka te 30 ang balot tagay kog 2 ka balot te ay tuluhan na lang na ite tulo ka balot nya unya moagi pag ko diri mga kabaro dalo na kog Davao. Wala mo sarado diri no? Mga kabaro no, ang among lungsod mga kabaro. May bingkahan karon palit mga kabaro no bingka. Nati oh. Init pa nate. Uy. Tugay mo diri te? Shout out diri lante no. Bingkahan na to diri ano. Di sa lupon. Salamat po tiya. Sa karon mga kabaro, ya may buntag ya. Nakita na ko ganina ni mga kabaro. Di sa akong upad og pan kay lamig kay ning bingka mga kabaro no. Managkot ko sa lubong sa kong papa mga kabaro no. Halos kada uli ginako dire bisag kana akong papa mga kabaro sa iyo kong ibiyaan. Sa iyo sa nawala sa kalibutan mga kabaro no. Pero ang iyang ako kasing mga kabaro bisag ko pinakita sa kong amahan. Na dire gyapon sa mga kabaro no. Siyempre mo na naghimo sa tuwa. Di na lang ko taso ng istorya sa kong papa mga kabaro no kay bingawon ra ko. Bisag wala pinakita mga kabaro tungkol sayo siya namatay mga kabaro sayo niya gikuyog nga ito ang amahan niya nasa langit mga kabaro. So nakaroon mga kabaro
soon mga kabaro, kung mag-income na tayo ng YouTube mga kabaro, no? Sa karon nagsugod naman si kabaro ninyo. Parang malubatay na dyan ko mga kabaro. Mag-cheese pa rin sa ako, pero sayang man. Siguro mag-abot pa niyo eh. Mag-abot. Hinangan ni mga kabaro, 57 minutes. Hindi pwede hindi maabot ang battery sa balay mga kabaro, no? Ay butag. Dahil ito mga kabaro, no? Ang yan ito siya agaw huwan. Ay panggabi hindi siya agaw. Wala gid agaw. Lahi na yun mga kabaro, kung makaulit as to ang lugar mga kabaro, no? Ang enjoyment lahi yun, lahi ang aura kanang murag itawag mga ang dasig na to mga kabaro, no? Mabalik ang kadasig na dito nakaulit as to baryo may pagtag nila diha yan mga kabaro 58 minutos mga kabaro, no? O apit na nawala akong tingog, no? Naka higayon sigong vlog na sa to ang baryo mga kabaro. Gusto lungsod may buntag niya diha. Grabe burag o nagtanaw ka nga vlog mga kabaro, pura ka nagtanaw movie, no? Solid kayong isa ka oras, oy. Yo! Agi ka, yo! Then you Tio ko yung mga kabaro, no? Tio Romeo. Hey! Tio Romeo mga kabaro. Kaya lang mga kabaro. Kaya ang oras ang lapas mga kabaro, no? Kaya kung mag-agi mo yung Tio Romeo, taas mo na mga oras nga hinabi. Kaya hinabi na kayagaon ang uyuan mga kabaro, no? Uyuan ako na yung mga kabaro. Oh. Grabe mga kabaro, no? Oras na hapit itong vlog din mga kabaro. May alma mater. Interest ko lumutron mga kabaro, no? Grabe, sulit. Hey, go! Tag. Alam mo sa baryo mga kabaro, gano. Mga kabaro, mga kabarangay na ako mga kabaro. Shout out Ate Ilma! Hello! Barangay na ako mga kabaro. Mga kabaro. Oops! Mong! Hi Mong! Brad! Agi ko Brad! Brad Junjun mga kabaro, no? Hello! Og sa akong igsoon. Ay lang kaputonos. Ito mabot akong battery mga kabaro, no? Mabot ko balay. Abot ko ginay kong balay. Huwag sa kuyuan, hindi ang gulpiyo. Wala na siya ang gulpiyo ron. Tuwa o kuwan, tagom. Okay. Oops. Kaslon si kuwan mga kabaro, no? Kaslon si... Hello! Hoy! Adri! Si Algie! Si Ading! Uy, naibingka! Oy! Dali, tagay si Ate Chacha at bingka. Si Ate Chacha. Ay, upin ka. Hmm. Di ako
Ay, pan. Ate Cha, naipan dito siya. Yeah. Uy, dali. Ay, saa. Oops, si mama mga kabaro, ano? Ate Juby, woohoo! Tara. Oops. Ako naman. Tara, dali. Hala, kugyana sa akong brado. Ay, brag. Nanginahanglan nagpaaso ba? Vitamins ba? Klaro kayo ba? Wala nagalit daw. Wala nagani daw sa iso salamat. Bas ihugto na niyang buga. Kaya, Brad? Adi na akong tontay. Ingunang po ng mga kahoy nga wala may kahoy. Ay, galaw-gaw. Nama diya ino. Dali. Hindi na nagpaaso. Dili na ng isda ko na. Oh, dali. Ubay ni sis ba? Ikaw na bahala ni sis. Tagay si Chacha sis ha. Manang. Ako nga. Oops. Naipahan dito, ikaw na bahala magbahay na ni sis niya. Bingka. Kana init kina bingka sis. Mama, manay bingka init nga bingka. Hindi ka man. Tagay dito sila manang. Si Chacha, tagay pan lang sis. Ya, nang isda diri sis oh. Muna yung mga kabaro, no? Kami unta diri ay magluto di ko diri mga kabaro. Man yung mga kusina mga kabaro. Sini mga kabaro. Limpyo kay mga kusina oh. Grabe gyud sa may. Kisa naglimpyo aning kusina diri burag wala may kuan, wala may kining abo. Di ko ang abo. Di ko anday abo. Di ko ang Di na matawag kusina maoy. Di ko ang sa kuan. Sa? Ang manok. Gikuan sa manok. Sis oh, nang isda diri sis. Ayo. Puro ba? Naraw. Ubay-ubay ni. Nay malasugi. Brad, burag na hinanglan kag paaso, Brad ba? Burag vitamins kay nagbuga ka, maulaw naman tani oy. Burag na hinanglan jud kag vitamins ba? Vitamins gid ay, dali. Di na pwede na. Kini akong Brad mga kabaro, mo ni akong kababata nga pagumangko no, nga power gayop. Istorya Brad. Saan na siya nga kuan? Kamera. Sige daw Brad, ikaw daw magunit Brad. Ana ka, ina nga. Welcome to my vlog. Welcome Ipakita mo na, sige na, sige. Klaro ba akong nang. Ay, klaro, inuumsa day ka. Welcome to Ina nga, welcome to Barangay Cocornon. Barangay Kukurnon Open. Na friend. Tagaan ako niya magbaro no kay pangyusin niya ako ang Brad magbaro kay muli may yang hapon. Muli ko yang hapon, di na po magkita ni magbaro. Taw-taw na po hindi magkita. Sis, ikaw na bahala laman ang anak si Saug ni tagay si Chacha pod. Ikaw na bahala. Kana malasugi tuwa na malasugi. Ikaw na bahala. Ang tagay si Chacha katunay, burag katunay ko no katong burag kana kini. Kino. Tagay ano siya. Ikaw na bahala ang kwan. Si Manang sisa. Brad, dala ang yung isda, Brad. Dala yung isda. Dala. Ano naman ako? Oh, katuloy sa kilo nga kuan, sis. Katong dili kini ko to katuloy sa kuan. Kani. Oh, 2 kilo man na. Kini pro mo yun. Oh, bani. Ay dili ni. May post. Ano man to? Direct. Tanaw daw. Direct. Mura ka na siguro. Kaya na po dyan, isa-isa ni bangus. Gani. Isa. Ay, nara. Ang dara kana 1 kilo ni kay Manang ni. Kana. Kani. Kung iso ka bango. Kaya isa ka bangus po Manang. Okay. Nya mga kabaro no. Sa karon umahos ako mga kabaro, managkot ko dito sa lubong sumamahan mga kabaro no dito sa Dalaan ni Pe. Friend. Dala ning gitagan ni si Chacha Nakses. Pagpan. Oh. Tagay. Brato mo ning isda diri sa lupon oy. Mahal. Mahal ba ma? Nabratuhan ko kana malasugi sa Davao puro iti bi ana. Ha? Cha. Ko ani isda diri cha oh. Cha, na isda cha. Ban kuya. Basta diri sa mo ang lugar mga kabaro, diri sa bukid. Ginagmay nga kuan, maghinatagay mga kabaro no, ang mga silingan. Diri Kay mura man imutan pod nila mama diri kanang wala ko mga ko. Asa kaya tijina? Atijin na. Ayun na. Hay, kasi palubat na biya ko. Palubat na ko ba kay sa kauras na ni. Atijin na.
Asya ti Jinjin. Nasa ti Jinjin? Te. Ti Gina. Te. Ito, te. Merry Christmas. Merry Christmas, te. Kiss ko, te, be. At siya. Musta man, te? Oy, shout out to no. Shout out to no si Regina. Igso ni Kuya Julius, ni Kuya Jewel. Tanaw na kong suot. Ay, kaulaw, te. Kay realidad man nga tuwa, te. Ano maulaw man ta? Ikaw, te, ba? Itong mirror ato presidente te, as bongbong. Oy, ano yun? Te, diri sa ko, te. Salamat, te. Matik, te. Mga kabaro, karon. Mahos ako mga kabaro, no? Kay madto ko dito sa Lubong Sumamahan, mga kabaro, no? Lubong Sumamahan. Sa dili na ako tasan mga kabaro, no? Og dili na ako putlon. Og unsa man na? Ala, kalamian na oy. Mata og kanang soy, itoy. Hey. Itoy. Kana. Hey. Ay, dra. Murag lami na nato na ipaniud to sis ba? Ano niya? Ma, okay na ka ma? Ha? Ano niya?